Praise the Lord. Maayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen? Praise God. Hallelujah. O karong gabi ng mga igsoon, usa na pud kagabi nga magtuon ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. O before ta magtuon, atuon na ta sa atoang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen and Amen. Praise God. Hallelujah. Karong gabi ng mga igsoon, ang atong foundation text, atong pagkuhaon diha sa Psalms or Salmo chapter 55 verse 16 to 19. Mangpulong sa Dios nagaingon. Apan ako mangayo og tabang sa Ginoong Dios. Og luwason niya ako, buntag udto ug gabii mga liya ako ug mag-agulo. Ug pamation niya ako. Luwason niya ako og panlipdan sa akong pagpakikira, bisan ug daghan ang nagigbato kanako. Ang Dios nga nagahari sa walay katapusan mamati kanako ug laglago niya ang akong mga kaaway. Kay dili sila buot muusab sa ilang kinaiya ug dili motahod sa Dios. Praise God. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Amen. Praise God. Karong gabi ng mga igsoon atong tun-an ang pulong sa Dios o ang ato ang tema karong gabi na is mga kini siya. Ang gugma nga naghatag og kagawasan ug dili mopugong. Praise God. Dinhi sa kalibutan wala jud lain masaligan. Amen ba? Sa bisan unsa nga makasinatian sa mga kinabuhi, mga problema sa mga kinabuhi, wala kay laing madangpan, wala kay laing masaligan kundi ang Dios ra gyud. Kaya nga naman, kung mosalig ka sa tao, muduol ka sa tao, sahay ang tao, mao pay hinungdan nga maut-ut ka, mapili ka. Kaya kung imong tan-awon ang Jeremiah or Jeremias chapter 9 verse 4 to 5, ang pulong sa Dios nagaingon sa dinhi. Pagbantay kamo sa inyong isikatao, o ayaw kamo pagsalig sa inyong paryente, kayang matag-usa limbungan og tigbutang-butang. Ang matag-usa manglimbong sa iyang isikatao, o kulay usa nga nagasulti sa tinuod. Naanad na ang ilang dila sa pagpamakak, ug naghago sila sa pagpakasala. Kung imong tan-awon kining chapter sa Biblia mga igsoon, nagpailag gyud dinhi nga kung wala ang Dios, kung wala si Kristo, wala nagbuhat si Kristo sa maong butang alang sa atong kaayuhan o kasiguruhan, wala gyud tay kasiguruhan sa atong kinabuhi, wala gyud tay mga maayong padulngan tungod kay ang atong kinabuhi igsoon puros lang gyud kalawayan. Munang dinhi sa kalibutan samtang kita nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo, wala gyud tay laing masaligan, wala gyud tay laing maduulan kundi si Kristo lang. Ay siya may gugmaon og andam nga moatiman kanato ug motabang kanato sa bisan unsa nga ato mga pagkinahanglan. Kini nga gugma mga igsoon nga nahimong nahitabo diri sa kalibutan, mao kini ang gugma nga mo'y maghatag sa imong og kagawasan. Kagawasan sa mga problema, kagawasan sa mga kabalaka, kagawasan sa kawadon, mo na ang mahimong maghatag kanimo kagawasan tungod kay ang gugma sa Dios walay bayad, gihatag kaniniya nga libre alang kanato. Kay kung imong basahon pagbalik ang atong foundation text diha sa Psalm 55 verse 16 to 19, ningon siya, apan ako mangayo og tabang sa Ginoong Dios ug luwason niya ako, buntag udto ug gabii mga liya ako ug mag-agulo. Kung imong tan-awon diha mga igsoon, kung basahon nimo ang sulat ni King David, buntag udto o gabii nagaampo siya
nagaduol siya sa Ginoo o ginapamati siya matud pa sa iyang pulong. Pamation niya ako. Ang Dios nagapamati sa iyang mga katawhan nga nagaduol diha, nagapangaliya nga kaniya tungod kay siya Dios nga mahigugmaon. Dios siya nga dili kabulong mapasagad sa iyang mga katawhan. Siya luwason niya ako ug panalipdan sa akong pagpakigera. Sa imong kinabuhi karon mga igsoon, unsa ba ang imong kasinatian o naagian? Kanang imong mga kaagi karon mga igsoon, usa na siya sa pagpakigira ni ining kalibutan na. Pagpakigira sa trabaho, pagpakigira sa imuhang physical nga pagkinahanglan sa mga taong nagpalibot sa tua, o kanang pagpakigira igsoon is ang Dios ang nagapamuhat ana, dili na siya atua. Tungod kay ang Dios mahigugmaon man mo nang siya ang magalaban sa atua, magatabang sa atua, o kanang tanan mga igsoon iyaha lang yun na. Praise God. Hallelujah. Thank you Jesus. Muna igsoon, ang pulong sa Ginoo tungod sa iyang pagkamaayo sa itong mga kinabuhi, dili kita niya pasagdaan tungod sa dako niyang paghigugma sa tua. Hallelujah. Ang iyang gugma gipakita sa tua igsoon sobra kadako o grabe kay may kamainang tuson sa ato ng mga nadungog nga tungod sa dakong gugma sa Dios alang kanato iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Kung imong tan-awan ang John 3:16, gihatag niya nga walay bayad, gihatag niya nga libre alang sa tanan nga iyang mga pinili. O kini nga gugma mga igsoon mainang tuson kabalo mo antos sa iyang gibati nga nagpaabot, nagpaabot nga ang iyang mga piniling katawhan muduol na kanha kaniya. O kung imong tan-awon sa kalibutan mga igsoon, kailangan ingon nga Kristohanon pagtudlo sa uban nga kailangan nga ang imong gugma ngadto sa Dios mainantuson. Kung imong basahon ang unang Korinto chapter 13 verse 7, ang pulong sa Dios nagaingon, ayon sa ang gugma sa kanunay may nantuson, sa kanunay may pagsalig o paglaom, o sa kanunay mulahutay. Kung imong tan-awon dinhi nga bersikulo mga igsoon, kinsa man ang tinuod nga gihisgutan niini. Kaya kasagaran sa kalibutan mo ingon siya, dapat ingon ani ang imong gugma, dapat kabalo ka mo antos, dapat dako kag pagsalig o paglaom o kanunay nga mulahutay. Muna ang pagtudlo sa uban apan igsoon, kung imo kini tan-awon dinhi nga chapter sa Biblia, kini nga klase nga gugma nga atong gibasa diri nga may nantuson, may pagsalig o paglaom o kanunay mulahutay, walay lain kundi si Kristo. Siya lang ang nagaantos, siya lang ang dako kay pagsalig o paglaom o kanunay siyang nagalahutay. Kay ang tao igsoon, lisod kay mulahutay sa tao, lisod kay makalaom, lisod kay muantos tungod sa mga kasinatian sa kalibutan nga grabe kapait. Pero ang Dios igsoon sa iyang dakong gugma nga hikanato, nagkaroon siya og gugma nga minantuson, gugma nga dakong pagsalig o paglaom o kanunay nga mulahutay tungod kay nasayod siya kung unsa ang umaabot sa atong kinabuhi. Nasayod siya nga kung unsa ang mahitabo sa atong mga kinabuhi, nga iya kita o kita nga iya mga pinili muduol nga kaniya tungod kay nga naman siya ang Dios nga tag-iyas tanang butang, siya ang Dios nga mahigugmaon. Praise God. O imatod ingon pagid siya, mao kini ang tinuod nga paghigugma. Ang Dios may unang nahigugma kanato, dili kita. Kasagaran sa mga pagtudlo sa kalibutan mga igsoon, moingon sila higugma ang Dios aron ka higugmaon sa Dios. Pero kung imong tan-awon igsoon, ang tinuod nga paghigugma is ang Dios mo ay unang nahigugma kanato o kita mahigugma diha sa iyaha tungod sa iyahang gibutan sa tong kasing-kasing nga pagbati nga adunay Dios nga nahigugma kanato. Kaya in 1 John chapter 4 verse 10, ang pulong sa Dios nagayon, mao kini ang tinuod nga paghigugma. Dili tungod kay kita ang nahigugma sa Dios, kun dili tungod kay ang Dios mao ang nahigugma kanato. Busa gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi sa paghalad kaniya mapasaylo
ang atong mga sala. Mao ni kini ang tinuod nga paghigugma mga igsoon. Tungod sa iyang dakong gugma nganhi kanato iyahang gipadala ang iyang bugtong anak nganhi aron sa paghalad sa iyang kinabuhi, paghalad sa iyang kaugalingon aron mapasaylo ang atong mga sala. Kay kung wala pa niya higugma ang kalibot, kung wala pa niya higugma kita nga iyang mga pinili mga igsoon, wala dili niya ihalad si Kristo nga iyang pinalangga ug bugto nga anak aron mapasaylo ang atong mga sala. Mao kana ang tinuod nga gugma igsoon. Ang tinuod nga gugma nga siya ang unang nahigugma sa ato nganong nahigugma ka sa Dios tungod kay gipakita sa Dios ang iyang dakong paghigugma kanato o gibutang sa atong kasing-kasing ang usa ka pangandoy nga mahigugma nga kaniya. Praise God. Ang tinuod nga gugma nagtambog sa atong mga kapakyasan ngadto sa kinahidalman sa dagat. Ang dako nga gugma sa Dios kanato mga igsoon nagpalayo sa atoa sa atong mga kasaypanan, sa atong mga sala. Kaya kung imong basahon ang Micah chapter 7 verse 19 diha sa Amplified Bible Classic Edition, ingon siya diha, He will again have compassion on us. He will subdue and tread underfoot our iniquities. You will cast all our sins into the deeps of the sea. Tungod sa dakong paghigugma sa Dios sa ato ay igsoon, dako kay siya pangandoy alang kanato, dako kay siya mga plano alang kanato, o kanang atong mga nangapuhat nga sala, iyaha ka ng gilabay ngadto sa pinakalum nga dapit sa kadagatan mga igsoon. Tungod sa iyang dakong gugma mga igsoon, iyang gipalayo ang atong mga sala nganhi kanato, iyahang gikuha ang atong mga sala gikan kanato, o kung imong tan-awon sama sa ginabalik-balik na namo nga si Kristo namatay tungod sa iyang dakong paghigugma nganhi kanato. Ang tinuod nga gugma ingon pagid siya nagpalayo sa atong mga sala sama kalayo sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Kay sa Salmo chapter 103 verse 12 ang pulong sa Dios nagaingon, gipahilayo niya ang atong mga sala gikan kanato sama sa gilayon sa sidlakan gikan sa kasadpan. Unsa ba kalayo ang sidlakan ngadto sa kasadpan igsoon? Siguro dili jud nimo masukod pinaagi sa imong sarili lang nga pagpahingkamot sa imong sariling pagsukod-sukod mga igsoon. Kung unsa na kalayo ingon ana ang pagtanggal sa Dios sa atong mga sala, dili nimo makita kung nagkasala man ta igsoon, gitanggal na sa Dios, gipalayo na sa Dios nganhi kanato tungod sa iyang dakong gugma nga kanimo ug ganhi kanako igsoon, iyahang gitanggal aron dili na niya makita, aron dili nimo makita ang imong mga sala. Ingon ana ang dako nga paghigugma sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Niining nahigan hinapos nga mga kapanahon ng mga igsoon. Tungod sa dakong gugma sa Dios, tungod sa gipakita sa Dios nga gugma nganhi kanato, o kini nga gugma naghatag sa tuag kagawasan ug wala gid ni nagapugong sa imong igsoon. Tungod kay ang Dios naghatag sa tuag choice, naa kay pagpili, wala kaniya gihimong robot nga kontrolon. Ang gugma sa Dios gitugutan kaniya sa pagpili. Apan tungod sa balaang espiritu nga nasa tong kinasuluran, mo na kanunay ang magatudlo kanato, magagiya kanato kung unsa ang atong sundon. O tungod sa balaang espiritu nga nasa tong kasing-kasing nagapuyo, matinghala ka nga mahimo kang instead kaniadto badlungon kay ka, apan sa diha nga nakasabot ka sa grasya sa Dios, naa ang Dios sa imong kinabuhi, naa ang balaang espiritu sa imong kinabuhi, matinghala ka nga adunay dakong kausaban sa imong kinabuhi ug makita sa mga katawhan sa kalibutan nga nagpalibot sa imuha kung unsa ang kausaban. Tungod kay nga naman ang Dios ang nag-change sa ato tungod sa iyang dakong gugma nga ni kanato. Igsoon niini mga naghinapos nga kapanahunan, expect nga adunay kadaugan, magmadaugon jud ka, mahimong magmalampuson kay igsoon, mahimong magmalipayon ang imong kinabuhi. Tungod kay ang Dios uban nimo. Ang Dios nagagiya kanimo sa tanan nga mga pamaagi. Kay ang Psalms
chapter 20 verse 1 to 4. Ingon siya diha, verse 1 to 8. Kung atong basahon, ingon siya diha, sa The Passion Translation ni siya akong gikuha. Ingon siya, giuluhan ni siya og A Song of Trust. For the end times, by King David, in your day of danger, may the Lord answers and deliver you. Ingon siya, sa adlaw sa kadelikado sa kinabuhi, ang Dios magatubag ug magalikay sa imuha. Sa diha nga moduol ka sa Dios igsoon, ang adunay pagtuo, pagsalig ug adunay kahibalo nga ang Dios nahigugma kanimo pag-ayo. Ang Dios motubag sa imong mga pag-ampo ug mulikay kanimo sa bisan unsang gikahadlukan sa kalibutan, mga igsoon. May the name of the God of Jacob set you safely on high. Ang Dios ni Jacob maglahi sa imuha ngadto sa usa ka habog nga dapit nga mahimo kang safe ug walay makahilabot sa imuha. May supernatural help be sent from His sanctuary. Ang kahibulungan, ang katingalahan ng mga butang, di katuuhan, nga tabang, murag dili ka katuo, muabot sa imuha, tungod kay ang Dios magpadala na ni ana gikan sa iyang sanctuary. May He support you from Zion's fortress. May He remember every gift you have given Him and celebrate every sacrifice of love you have shown Him. Mahinumduman sa Ginoo kung unsa tong mga maayo nimong nabuhat ug iyahang ipakita sa imuha ang iyahang pagkamahigugmaon. Praise God. Hallelujah. Pose in His presence. May God give you every desire of your heart and carry out every plan as you go to the battle. Ang Dios magpakita sa imuha o maghatag sa imuha kung unsa ang ginapangandoy sa imong kasing-kasing, mga igsoon. Ug magdala sa tanang plano sa imuhang kinabuhi, plano sa imuhang pagkinabuhi dinhining kalibutana while nagapaabot ka sa pagbalik sa Dios. Mga plano o mga desisyon sa imong kinabuhi kung unsay angay nimong buhaton sa mga problema sa imong kinabuhi, ang Dios ang magatudlo sa imuha, ang Dios magagiya sa imuha, ang Dios magatabang sa imuha sa imuhang pagpakigera nining kalibutan ng mga igsoon. Ang Dios magatabang sa imuha, ang Dios magahatag kanimo kadaugan. Nganong matingala ang imong mga kasilinganan ni mga igsoon? Nganong madaugon maning tawhana? Nganong malampuson maning tawhana? Tungod kay ang Dios uban man kanimo, ang Dios nagagiya man kanimo, ang Dios nagatabang man kanimo, mga igsoon. Hallelujah. When you succeed, we will celebrate and shout for joy. Sa diha nga mulampos ka, adunay panagdayeg, adunay panag-celebrate o kalipay nga magapanghitabo. Flags will fly when victory is yours. Adunay dagkong mga panghitabo nga mabayaw, mga flags, manglupad, murabag makita nimo sa kanabitang inikahuman na sa championship sa NBA. Unsay ginahi pag championship na gani, unsay mahitabo diha sa last ana daghan kay mga balons sing ginaandam. Kung pag-abot ka sa championship, kung kinsa tong mudaog buhian ang balon, makita nimo ang mga balons nga nagapanglupad nga gikan sa taas. O sa diha usab igsuon nga mudaog ka, adunay magapangitabo sa langit nga panagsadya tungod kay ang Dios mao ang magapamuhat ni anang tanan. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, God will answer your prayers and we will praise Him. Ang Dios, kung unsa imong ginapangandoy, unsa imong ginapangayo sa iya, unsa imong ginaduo sa iya igsoon, ang Dios maoy magatubag sa tanan nimong mga pag-ampo. Sama sa giwali ni Pastor ni atong last Wednesday, nga ang atong mga pag-ampo kabalo ay nagaingon ang pulong sa Ginoo nga gi-priority sa Dios sa atong mga pag-ampo. Kabaluta nga tubagon sa Dios sa atong mga pag-ampo. That's why kung imong tan-awon din sa verse 5, makita nimo nga ang Dios mao'y nagatubag sa atong mga pag-ampo.
Muna igsoon dili pud nato undangon ang mga pag-ampo tungod kay naa diha ang katubagan sa tanan nimong gipangayo, sa tanan nimong gipanghandoy sa imong kinabuhi. Nanghandoy kag kaluwasan sa mga ginikanan, naa diha ang sekreto igsoon, ayaw undang sa pag-ampo. Nanghandoy ka og mga kayuhan or release blessings, naa diha padayon sa pag-ampo igsoon, tungod kay ang Dios maoy magatubag sa tanan nimong pag-ampo. O dili nimo mamagnan imong kaugalingon tungod sa mga katubagan, imuhang madayeg ang atong buhay nga Dios. Hallelujah. Thank you Jesus. In verse 6 ingon siya, I know God gives me all that I asked for and brings victory to His anointed King. Kung imo tanaw ng kinabuhi ni King David mga igsoon, ang Dios nagahatag sa iyang kadaugan. Ang Dios ang naghimo kaniyang mahimong anointadong hari, ug ang Dios ang naghatag sa iyang kagawasan. My deliverance cry will be heard in His holy heaven. Ang iyang paghilak sa kagawasan ginapaminaw sa Dios gikan didto sa iyang balaang langit. Ang Dios ang nagahanay sa tanan igsoon. By His mighty hand miracles will manifest. Kung sa iyang pagkagamahanan, pagkadako nga Dios, mga milagro sa kinabuhi ni King David nagapanghitabo, nagamanifest sa iyang kinabuhi. Igsoon, ang Dios ni King David is dili lang iyaha. Mousab na ang imuhang Dios karon. Kung imuhan ang Dios karon, He is the same yesterday, today, and forever. Walay kausaban ang Dios. Siya nga nagabuhat kaniadtog mga mighty miracles nga nagamanifest sa mga katawhan sa Dios. Mousab ang Dios nato karon. Siya nga nagahatag sa tuwag kusog will manifest through His saving strength. Nagamanifesto ang mga milagro sa Dios nga nihi kanato pinaagi sa iyang paghatag sa iyang kusog nga nihi kanato mga igsoon. Hallelujah. Some find their strength in their weapons and wisdom. Ang uban daw kuno nagapangita og kusog diha sa ilahang mga hinagiban og kaalam. Mo man ang kung imong tan-awon ang kalibutan karon mga igsoon, ang kasagaran gyud nagasalig sa ilahang kaalam, nagasalig kung unsa ang naa sa ilaha, mga high power nga mga armas. Ang mga tao nagasalig niya na, especially katong mga walay Kristo, diha na nagsalig sa ilang kaalam nga gikan lang diri sa kalibutan. But ingan siya, but my miracle deliverance can never be won by man. Ang kagawasan, mga milagro sa kagawasan, dili gyud pwede nga madaog pinaagi sa tao. Ingan siya, our boast is in the Lord our God. Ang among mga paghambog is gikan lang gyud sa Ginoo nga among Dios, who makes us strong and gives us victory. Ayon si King David, wala nay lain magbayaw, wala nay lain matuboy kung dili ang Dios lang nga among Ginoo, tungod kay siya ang naghatag kanamo kusog, siya ang naghatag kanamo kadaugan. Mao na ang ginaingon ni King David. Kung ang Dios ni David nga ihang gialagaran nga naghatag sa ihang kusog, naghatag sa ihang kadaugan, mausab ay imong Dios karon. Then ang Dios nga imong gialagaran igsoon, ang Dios nga imong gisaligan karon, siya ang maghatag sa imong kadaugan, siya ang maghatag kanimong kusog, siya ang maghatag kanimong kagawasan, milagro sa kagawasan mga igsoon. And our enemies will not prevail. They will only collapse and perish in defeat, while we will rise up full of courage. Igsoon, sa atong kinabuhi karon, ang Dios naga-encourage sa ato nga magpabilin ta diha sa iyaha, magpabilin ta sa iyang tabang, magpabilin ta sa iyang giya, tungod sa iyang dakong gugma nga ni kanato mga igsoon, gihatagan tag kagawasan, nga mupadayon sa pag-alagad nga kaniya, gihatagan tag kagawasan nga mubuhat sa mga buluhaton sa atong buhay nga Dios. Wala kaniya ginapugngan, but tungod sa gugma sa Dios, imong mapati sa imong kinasuluran nga ang Dios naauban kanimo, ang Dios nagatabang kanimo, ang Dios nagahinay-hinay og change sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ug ang Dios nga imong gialagaran maghimo kanimong madaogon.
ug matingalan na lang ka nga makita nimo ang imong mga kaaway nga nangapildi na, nakita nimo ang mga balatian nga gusto mo hilabot sa imuha, wala na, naghinay-hinay, nagpangawala tungod kay ang Dios maghatag kanimo kadaugan. Matingalan na lang ang imong kaaway nga imbis ka ila kang ginadaot, ikaw na hinon ang mubarog, magpapilin, puno sa kadasig, puno sa kalig-on, puno sa mga panalangin, puno sa kadaugan tungod kay ang Dios nga imong gialagaran mahigugmaon ug dili kabalong mo pasagad sa iyang mga pinili ug mga gipangga. Amen. Praise God. Sa bisan mo sa mga problema o kabalaka, ingon siya, itugyan sa Dios ang tanan kay ikaw ang iyang ginahuna-huna. Igsoon sa imong mga kasinatian karon, unsa man imong mga kaagi, ingon siya, itugyan sa Dios kay may kabalaka siya diha kanimo. Kay in 1 Peter chapter 5 verse 7, ang pulong sa Dios nagaingon siya, itugyan ninyo kaniya ang inyong mga gikabalakan kay may kabalaka siya kaninyo. Okay, karon mga igsoon, unsa ba ang inyong gikabalakan sa inyong kinabuhi? Siguro nabalaka mo kay wala kay trabaho, makaingon kasi mong kinabuhi nga, unsaon na lang akong source, unsaon na lang akong pamilya, ani unsay akong ipakaon. Ingon siya, itugyan nga to sa Ginoo kay may kabalaka siya sa imuha. Si ikaw ang iyang ginahuna-huna. Siguro naghunahuna ka nga nakay balatian, moingon ka nga naglisod ka, unsaon na lang nako ni. Ingon ang Dios, itugyan sa iya kay may kabalaka siya sa imuha. Igsoon, siguro moingon ka sa imong kinabuhi nga, unsaon na lang ako mga ginikanan. Wala pa sila naluwas, gusto nako nga maluwas sila, makasabot sila sa grasya. Kung imo nagikabalakan mga igsoon, itugyan na sa Ginoo kay may kabalaka siya sa imuha. Kung unsa ang gina-desire sa mong kasing-kasing, sayod ang Dios niya ng tanan. Siguro nabalaka ka tungod ini coronavirus, itugyan sa Ginoo kay ang Dios may kabalaka diha sa imuha. Amen. Praise God. Hinumdumi kanunay, anaa kanimo ang kinabuhi. Na walay katapusan nga gihatag sa Dios alang kanimo, walay makapindi kanimo. Mingon ka, pastor, kanos aman nako na angkon ang walay katapusan nga kinabuhi sa diha ang gidawat nimo si Kristo inang nga Dios. Sa diha nga ibutang nimo si mong huna-huna ug si mong kasing-kasing nga naa na kanimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Walay makapili sa imuha. Nga naman, kana nga kinabuhi ang gihatag sa Dios, muna ang kanunay magalig-on kanimo, magahatag ka dasig sa imong kasing-kasing ug sa huna-huna sa pagbuhat sa mga butang nga kung unsa ang katuyuan sa Dios sa pagpili ka nato mga igsoon. Kay bisan mo sa buhaton sa kaaway, dili jud kaniya mapili. Nga naman, ang Dios nga nagkuha sa imuha, ang Dios nga nagtabang sa imuha, mao'y imong kakampi. Kaya kung imong basahon ang John chapter 1 verse 4 to 5 diha sa Living Bible, yan siya, eternal life is in Him, and this life gives light to all mankind. Verse 5, His life is the light that shines through the darkness, and the darkness can never extinguish it. Kung imong tanawon igsoon, ang kinabuhi nga walay katapusan, gikan na kang Kristo, gikan na sa Dios. Tungod na sa iyang dakong gugma nga ka dato. Gugma nga nahatag ka nato kagawasan, sa unsa nga kagawasan? Kagawasan sa balaod, kagawasan sa pagkinundina, kagawasan sa kahadlok, o kana nga kinabuhi nga gikan sa Dios, naghatag na ug kahayag sa tanang katawhan sa kalibutan, especially sa iyang mga pinili, especially sa iyang mga magtuturo. Ngayon siya, His life is the light. Ang iyang kinabuhi mao ang suga nga mo'y nagadanag diha sa kangitngit. Ang kinabuhi ni Kristo igsoon nga naa kanimo muna ang nagadanag sa imong kinabuhi sa mataglakaw, sa imong pagpakigera nining kalibutan na
sa imong paglakaw nining kalibutan na, sa imong pagkinabuhi nining kalibutan na, while nagapaabot ka sa pagbalik ni Kristo, mao na ang magagiya sa imo. Mao na nagahayag sa imuhang paglakaw, mao na nagatudlo sa imuhang paglakaw, sa bisan asa ka mo adto igsoon. And siya, and the darkness can never extinguish it. Ang kangit-ngit or ang kadautan dili makapildi batok sa kahayag ni sa Dios. Kaya nga naman, muna ang Pinoon. Ang Diyos mo ang kahayag. Ang Diyos, ang gamhanang Diyos nga tag-iya sa imong kinabuhi. Tag-iya sa imuhang kaluwasan, tag-iya sa walay katapusan nga kinabuhi. Naa sa imuha. Mo ni nagtudlo sa imuha, mo ni magagiya sa imuha, mo ni magtabang sa imuha. Amen? Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. O igsoon, kabalo ko nga tungod sa pagkamaayos sa Ginoo, naa kay natun-an usab karon, naa kay maggamit nga mga pulong espesyally sa tuwa nga nagapaabot ka sa pagpalig sa tuong buhi nga Dios. O ginhalang tama ng pulong o magapadayon ta ato sa atong communion. Kung isa tong ready, ibayaw na to ang tinapay. Sa gabi nga gibidhian si Jesus mikuha sa tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios. O iya kining pikas-pikas o iya gihatag sa mga tinan-anig niya siya. Kini nga tinapay niya nagsimbolo sa akong lawas. Na may nagsakripisyo ang kaninyong buhata, kini lang sa paghandog ka na ko. Lord Jesus, salamat Lord sa iyong pagkamaayo ka. Salamat Gino sa iyong mga walay paglubad Lord. Lord, karong gabi na amo na po i-celebrate ang iyong gibuhat dito sa cross sa Calvario. Ang iyong pag-antos, mga labod, ang iyong likod Lord sama sa daruhan tungod sa mga labod ni ini. Lord, yung kasampulong that by your stripes we have been healed. Lord, salamat Lord sa kaayuhan yung gihatag Ginoo. Pati nga kaayuhan Lord, mag-manifesto ni sa matapusan ng kinabuhi. Lord, wala kay balatian. Ako ginagdeklara sa kinabuhi nga mag-manifesto na sa kinabuhi na walay balatian. Ngayon ka, wala kay TV, wala kay TV, wala kay diabetic, wala may diabetic Lord, wala kay high blood, wala may high blood Lord, wala kay coronavirus, mausap kami Lord, wala kami dili na makadulot sa mga in the mighty name of Jesus. Salamat Lord yung kasi mong pulong kung sa karon, mausap kami, nagpuyo ka nga malipayon, mausap kami, nagpuyo ka nga malinawon, mausap kami, nagpuyo ka nga anaa sa kaligaya, mausap kami. Lord, dalayan ka sa tanang butang. Pasalamatan ka, pasalundan ka. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Let us eat the bread. This blesses the body first. Ibayo na to ang kupa. Sa mga kaibigan, ibigyan si Jesus may kuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug yakin gihatag siya mga tinunan mo siya. Kini nga kupa nga nisimulo sa akong dugo nga may nagdala sa pag-ung obenante walay katapusan. Buhata kini lang sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyo gimantalang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagpalit. Lord Jesus, salamat Lord. Sa kahigayunan nga makaselebrar na po sa amin sa imong ibuhat sa cross sa Calvario, kiningawayan sa imong dugo nga imong giulat dito sa cross sa Calvario, may nagdala sa bag-ong kubinante nga walay katapusan. May nagpasaylo sa among mga sala gikan sa among pagkabata karon hangtod sa mobalik ka. Tungod kay Lord Jesus, nasayod ka nga dili na mo kaya magpuyo dinhi sa kalibutan nga walay sala. Busa imong gibuhat ang tanan aron himuon sigurado ang among kaluwasan nga kanimo Lord Jesus. Salamat Lord. Yes, imong dugo nagalagay ang mga kayuhan, mga panalangin. That's why karong gabi na among ginudiklara sa mga kinabuhi nga kana nga mga kaayuhan o kana nga mga panalangin magamanifesto na sa matag usa nga kinabuhi mo. Laygon ka sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Okay, let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah.
Magamputahan hamong langit nun, mapasalamaton kami, ining matahong magagabiyon. Salamat sa kahigayunan o sa kalampusan sa mong bulaton. Salamat Lord sa kanunay nga pagkikuban, pagpanalangin, especially Lord sa mga katauhan, sa pamilya, sa inyong kubanet in Christ, uban sa pagdumala ni Pastor Rod Piatson, uban kay Sister Yani, salamat Lord sa paggiya kanila, pagpanalangin kanila, financial, physical, material, and spiritual. Salamat Lord sa pagtabang kanila, sa paglikay kanila God, sa mga dautan, sa mga balatian, mula silang ilikay Ginoo. Salamat Holy Spirit sa pagtudlo kanila. Salamat Angel of the Lord sa pagprotekta sila mga kinabuhi. Salamat Lord ay sa tanang pamilya sa inyong kabinet in Christ, sa Ingan family, sa Brother Dexter. Salamat Lord sa opportunities, connection God. Salamat kino sa miyembro God. Salamat kino sa pagbisita, paglikon, uban Lord sa mga kaigsuunan God nga nagasabaybay usab niini maong bulaton. Salamat sa pag-comfort sa ila, pagpanalangin sa ila. Salamat sa mga kaigsuunan sa mga ginikanan, pagumangkon baya sa ugang nga Dios. Salamat sa pagpanalangin kay God. Ang kalipay, ang kalinaw, ang imong gugma God, may magahari sa makasing-kasing gunhong na Ginoo. Salamat God sa tanang butang. Salamat Lord sa kinabuhi God. Heaven Father, we pray Lord ang nasod sa Pilipinas God, uban sa pagdumala sa among presidente, si President Rodrigo Roa Duterte. Salamat Lord sa imong pagtabang kaniya. Salamat Lord, I declare na I pray God ang salvation Lord, ikaluwasan magapot sa iyang kinabuhi God, uban sa tibok pamilya Father. Salamat God, uban sa tanang nagdumala sa among nasod Ginoo. Salamat Lord that your will be done Lord para sa lamang kinabuhi God. Salamat Father sa Mayor dito sa Davao God, si Mayor Sara. Salamat sa pagpanalangin kaniya, pagpakikuban kaniya, pagtabang kaniya. Salamat sa paggiya kaniya o kaluwasan Lord sa tibok pamilya Father. Salamat sa itong mga frontliners, ikaw magalig-on kanila, ikaw magka-comfort kanila. O salamat Lord, ang coronavirus ang kining ginabadlong, ginagapos in the mighty name of Jesus dito sa Pilipinas, especially dito sa Davao region Lord. Salamat Ginoo, even God, dili sila makahanona o mga butang Lord nga makapaundang sa church. Salamat Ginoo, ikaw magapanalangin, ikaw Lord magahanay, ikaw Lord kiguban sa mga katawhan Father. Salamat Ginoo, even Father sa tanang mga butang ang gipiyal sa mga sa trabaho, negosyo sa mga katawhan, sa tanang source of income sa mga katawhan Lord, ikaw magapanalangin sa kanila, ikaw magalig-on. Salamat sa kalipay o kalinaw God, magahari silang kinabuhi Ginoo. Salamat Lord sa tanang butang, sa nagpupang mga butang, yung pagkabuhaton Lord sa imong mga katawhan Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan Father. Salamat kaya sa tanong butang o karon ang Dios mismo katong amahan o kang Ginoong Hesukristo mo'y magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa o ngadto sa tanang mga tao. O sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa atubangan sa Dios o kang Dios paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw diha sa inyong pagtuo. Aron mapuno kamo sa paglaom pinaagi sa balang espiritu, ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang dautan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag, ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsunod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug dato kaniya nga kaya mohawi kaninyo gikan sa pagkahulog ug kaya nga modala kanato nga walay hugaw ug walay sala diha sa presensya sa iyang himaya. Uban ang nagapaw-paw magkalipay kaniya wala na laing Dios ug manuluwas ang himaya, ang halangdon, kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug hangtod sa sunod higayon, especially og mga adlaw, alas 9:30 sa buntag ang atong gathering sa church. Salamat mga igsoon sa pagsubaybay. God bless.